Hey guys, what's up? Welcome to YouTube channel na ko ipaambit ninyo bahin sa ko ang aquarium. Yan ra ko aquarium. Tulo upat. Na ko wow ka isda sud ni. Tulo ang mayon nga dagko yon. May dagko yung kayo kay ko kabuhi ang dagko iso sa tagam kung kabisi. Kagmay lang ana to. Siya. Pero unsa naka unique ini? Kaya na siya ay suod nga talagsaon. Sa katalagsaon, masakit talagsaon ang suod din. Hey, welcome sa YouTube channel. Dala ko ipaambit ninyo. Kalabot na ning ako ang tulog ka dili kay dagkong isda no kay di ko kagam ning dagko kay busy lagi kay ta. Isud sige pagam og isda niya kanang sinitag lakaw bitaw man nga nagam lang ko og ani ay tulo ka buok. Tulom ni ka buok shoebone. Matod pa ni Juno shoebone kuno ngani di ko suitos isda pod. Ang ako lang nalang ko'y mabuhi nga isda, nalang ko'y malantaw-lantaw nga isda kay pinagis paglantaw sa isda god kanang makawa sa stress, no? Unya ang nakanindot aning akong aquarium para nako, ambot lang kang nindutan masad ka mo. Basta kay para nako nakanindot aning akong aquarium kay doon siya talagsaon nga sud. Doon na siya kita ninyo kanang itom bitaw nga gamayng isda. Gamay ra ko gayo, gamay pas kuko sa kuan. Pagpariya kadakas kuko sa kuan kanang kumingking ay kana siya isang itom dili na siya isda sa tabang isda na siya sa dagat nga diyang giapas na kus Juno bitaw naligos dagat doon yung mga bata nga nagalingaw dito pandakop na ilang gisud plastic na tanaw na ko akong kanon ako nga suwayan ako buhi din sa aquarium ba akong isod ito miaging kuan miaging Domingo pizza sama to pizza 24 buwan sa Mayo no hapit na ni siya mo sumad ugma 31 sumad na ni siya so akong una-una kung mamatay ni siya sa tabang dili kay magdugay kay katubiton suwayan ako buhi o ganing suwayan ako buhi og bugaong nakasuway ko buhi bugaong pod kanilaging ato ang nahuna nga pataka ang sagunahuna suway ko buhi bugaong man abtig hapon gibutan ako buntag pagkahapon na tulilik namang bugaong pero kini siya na kana abtig ra man kayo nya nauna mo sumad na siya ugma Domingo wa jud ko kay baw hinuon kun mulahutay ba ni siya dugay pero kay labi na nga upat na lang ni silang nahibilin. Wa ko kakita kung gikaon ba gitong tanang upat pero naiusa ko nakitaan nga gitukob yun ani nga ako ang mga shoebone. Gani ang kanang nakatukob tulilik po na siya murag natukan ba kuyawan gani ko bumatay sa dinuon maambong sa aning isda. Wa ba siya naulian ra man. Ito kung gitukob lang nitong upat gyud. Ewan sa ko nakita nga patay diha. Nya abtik gyud kayo tanawa. May kay siyang mo langoy-langoy mamanay pero ang kanang isda maayam jud ang mulangoy wa may isda nga di may mulangoy di ba mulangoy gina pilagro kanang kuan yung isda nga malumos ba di kay ba mulangoy sana kani siyang usama kanang murag camera friendly kayo tanawa akong kuko sa kuan murag tunga o 3/4 sa kuko ang gidak-on siguro ni isda 1/4 3/4 naman inoon. Wow, nisip ko kung ibutang din Ngunit na karon na upat na lang. Kini ako mga shoebone. Taud-taud din Hapit na mo sa katuig. Nanarap siguro na sa kadagko Akong lawag na po. Nanarap sa baligya lang ibing tag 5 pesos ang takos. Dugay kay mahurot. Kay ako sa daghanog lawag. Manglutaw raman diya sa aquarium niya. Magdala lang og hugaw ba. Man nga dili sa ko daghanon og lawg igo-igoon ako tulo ka pugnit. Fights na. Kaon na sila niya sa do na pay sobra si babaw man. Ako lang bantayan nga kanang dili kay daghang sobra kay
ug musubra gud mas makapahugaw sa aquarium. Man taon sa ni sila. Actually upat gid sila bugsubon yun namatay ang usa. Yan ay usa kanang naang gapi. Daghan ba yan na silang gapi kung gipalit dito sa ilahan ni Pablo Cura. Sagol sa dako diha. Karon usa lang bug naibilin. Murag dusi na sila kabuok. Ginam-anamar sa tingalig tukob sa kaning ni ang janitor. Wa so kita nga gitukob sige pero mawawa bisan ti makita ang patay na. So yan anam na siya. Usa lang bug naibilin. Andra na nasa silawom. Magay siya musungsuong. Akong iampo ani, lauman ako ni nga mulahutay lang sila kay kalipay sa biya lahi atong kalipay nga ana bang tungod sa iyang katalagsaon kay di biya mahimo nga amat lang no dili ba yung kasagaran nga ang isda sa dagat imong buhion sa tubig tabang mabuhi ra siya kay nakasuway lagi ko kanina sa hisgutan ko nakabuhi kog bugaong o man abtig hapon tulilik ang bugaong kanang sugi kanang tag-ason bitaw og sungo nga naras daplin pud sa dagat niya nagtuo kong mabuhi sa tabang ba kay adto sapa maagi ta dito sapa na spillway diri sa may iniyagan makita ang pagsugi tabang man diha sagol man siya sa parat og tabang do nagtuo kong mabuhi ra sa tabang patay ra man sad nya duna say katong nisuon man ko actually nakasuon na jud ni sa ning anak ni Pablo Cura nga nagbuhi pud og isdas makita sa kaning parat bitaw kaning langkiya asan to ng isda nga langkiya lagi kalimot nung kus pangana si duha ka buok langkiya lagi dagko na pareha nagpad karon hay nawa jud ngono na sa tingan sa isda langkiya lagi nagbuhi pud siya na nya dunay po iba tan-aw ko similya dito sa may spillway nanguha mi nga do kung gibuhi ang mao pagipon mamatay ra man itong kaingon ko ade ko kuan tingali dili ko buhian ba o kanang isda ba may lang ko sa kanang mga inani gyud apan kini karon nadasig ko kay ay daray si kaingon ko na lagi hapit na ni siya mo sumad so imong kwintahon karon ikapito jud ni kadlaw ikausa ka semana gid niya karon gikuha man ni siya Domingo o niya karon Sabado ikapito ka adlaw no nya abtik naman no para man siya imong tan-awon siya ang isda o lagi pamati kana ba murag nagluya kay mailham tang luya na kay taklid-takilid na din nakibaw mo langoy malimot na siya langoy hali mga kauban ito sa daplin kamao na sad mo pa kuan ba pahipi dipinsa sa pusoy kon panalita na sulngod sa kaning niyang dagko na nawa tanaw ko sige tutok lang sa isda ag madagko ni kay wa pa man wa di ko kay ba zero gi ko kun saan siya nagtuo ko kay papresa siya kapal na ang prihan ig naong parem sa siya kapal kanang nadiptaw sa ganing ana sa hunasan nanda sa luyos hunasan luyos paril ngay makuhang kapal diha na manho nga lami ra ba kay ununan mura sa siya og kaning ni ang ibis mura sa siya pata nanaragid ana yung mga isda yun hibaw ani kuan may ba langkiya da ito kadtong langkiya lagi gidakop sa anak ni Pablo Cura na yang gibuhi nabuhi na ingon nagpad gidagkoon sagol lang niya tapos tabang pod isagol niya siya mga dagkong isda dito itong mga kuy ni kuy ba to mga carp sagol niya nga to langkiya lagi tagingon ako dagkoa og kaning niya nga pad moto nga nagtuos ko nga langkiya ni siya kung tan-aw lahi man dili man si langkiya lahi man langkiya po do naamot lang ka og panalitan og lahutay gani may tay di taw ni tukbon ani mga fishbone malahutay gani siya kay bawaan na to siya og sa dako mangani bawaan na to ni siya kung saan isda kadako o niya wa naman ni sila lutusa ning fishbone duda ko nakatilaw naman ko mga fishbone nila basin og giparatan kay gikambian ni siya ko ang dagat ni mga isda kasi pagkatilaw ng parat kanang wa na ganahing mutukob ang fishbone pisagdaan na ba si kaning tagsa nila tulo ka fishbone ug usa ka kaning janitor basi nakakaon nagtagsa-tagsama mamasin lang ni ako agad pila raman tayo ito pamasin
basin kakaon sa tagsa kay wow lagi ni kabuok akong gisudan unya upat na lang karon ang nahibilin kung pananglit na kaon lang tig sa tagsa nagatilaw sa tingali nga parat ni kay gikan ba sa dagat parat gina kaya parat ng dagat natara mga kauban na tas daplin no kita tas daplin fishbone na si babaw wa naman nilutusa wala duda kali ko giparatan wala nga lipay sabi ako ano bang talagsaon imo hang gabation nga kalipay ba nga nagbuhi ka gana bang dili magud ka nang para nako ang kalipay sa magbuhi og isda dili to siya mo ka buhi og kanatong yano lang malipay siya bisan gagmay mutla sa ka para nako lang niha nilang ko mangangin sa uban ya ako talagsaon kong kalipay duham takbo ko dito ya ganinan kita sa duha upat lang na labok na ibilin talagsaon na imong kalipay nga makabuhi ka diha sa imong aquarium og isda dili unta mabuhi ba imong nahuna dili ta gyud mabuhi kay gikan gus dagat anya gibuhi diha sa tabang so natagbaw gyud ko ini laing pagkasulti ka na bang nalipay juga ko ini sigil lang kong tutok sa akong aquarium hindi naman tayo kung tutok ani sukad nga ka nang nagbuhi ko ni kaya marag ako na igon lang kumulaw gunya biyaan tanaw na bay hugaw wala na igon wala kayo si tutok karon nga nakapabuhi ko ning upat ka buok nga talagsaon lagi isdas dagat lahi ako kalipay na marag madasig ka bitaw niya gikingon ko na kanigong pagtan-aw tinuod yun nilang giingon nga pagtan-aw og isda diya sa aquarium usa sa paagis pag kuha sa imong stress sa imong kaluya marag madasig ka pagtan-aw nila yano lang ang pagtan-aw nila sa mga isda na maglangoy-langoy diya sa aquarium madasig ka unya nga nindot kayong tan-awon nagsagol ning isda sa tabang og isda sa parat kung na ako na isimilyas iho ako sa niyang buhion din makakita ko isimilyas iho di lang na to padakon